Welcome back to my channel. Panibago na namang video, guys. Tutok. Itong video si nanay kung saan niya pag first coating. Hot mama, oh. Siya ang manilabali guys. Ang tamatan. Ang episode. Ade itong silig din na lanat na eh. Dagan pa mag-abog. Dagay abog. Ganay? Ako na yung trukuhan. Hindi na mag first coating, guys. Sure. Ito daw. Sa'yo ka pa sa maniyot to? Maniyot to, mahaw. Mahaw. Guys, good morning day, guys. Mahaw pa. Nasidlak ng haring adlaw, guys. Oo. Sidlak ng haring adlaw. Gini na ni ulan. Hindi ka init na. Gaman og first coating ana, guys, lihaan na pud na ninanaon na siya, lihaan na pud otro. Muna guys, ay na first coatingan. Tapos pagkahuman og first coating, lihaan dayon. Then another second coating na naman. Unsa kay gamit ana na lihat eh? Unsay number ana? 100. Niya ang pinakalas na. Mora. Ang atas og ang kuan, mora ikon. Di may panggulgul mo. Ha? Ako mag-kuhan na lang. Mao gid ilang trabaho matag adlaw, guys. Mabait ayo. Mabait kadugang din. Pamugas, libre ng pamugas ani, pang atas, pang ita. Ang kuha sa manok, kung sa pag-itlog anaron, nanaw na siya pugaran. Kami nagbangin dire. Bangilan dai. Eh. Bangilan
lang. Oh, ato lang anaon di ay. Tanaw na to guys kung nanaba ang naaman di ay sa sulod di ay naglumlum di ay. Kasulod. Next. Na naman di naglumlum di ay. Next. Oh. Tanawa guys, yung pugaran guys. Guys, yung pugaran guys. Nasa ilalim sa lamisa. Oh. Ano na to guys eh. Kaisog ro ba kaing naong guys oh. Dagan yung itlog oh. Si Pudaya, tulong mo sila tagiyan ah. Tulong sila kabuok. Tulong mo lang. Hala. Ikaupat ka. Ay, mami. Sa ilalim sa akong lamisa guys. Muni akong lamisa dire na akong ginabuhatan. Nagay ko'y naporma na daan. Iya ang sa ilalim. Na ang manok po ng itlog. Ang buto lang, nakabuk na. Hindi na siya nag-itlog eh. Tungod ba na ng mga sinapsap. Wan-wan na yan. Dili maning kayo sa bugat na trabaho guys. Kapoy na. Pero kadugayan gutom. Kusog mo hilis og kinaon ning barnes. Pag di pug ka maanad na nagsimot ang barnes, malipong ka. Kini sila anad naman sila mong simot-simot ng barnes. Grabe na. Nga adik na. Adik sa'yo. Awit sa akin. Ilang sawa na. Buang ka na po siya. Mamuk-muk kita ka na po niya ay. Ang lamok ko. Ano?
Kaya mo duwang. Ginana ra mag first coating guys. First coating. Pagka uga-uga na guys, lihaan. Second coating na naman. Katulo na siya guys. Bernisan. Pinakalasa ng pangtulo, pang finish na. Okay, humana guys. Relax ka dali. Priya ako. O kari ibag mood men. Pinumoy pinakakay sa naik. O inod mo daw na ito sa taon na.
Kumana guys. Ano sa atin ang sura? Isa na yung Philippine, ang nila kapanahan. Okay, dire na photo guys ato ng putlon.